Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udo. Tutok bakatok sa auto padayon ta sa tuang programa ani karon kaduhang oras na mga kabisyo my love so sweet duyog yapon ta sa pagpahimsog sa tuang kalawasan ilabi na katong uban kanato nga gusto makatagamtam og tinud-anay nga kalagsik. Labaw na katong mga nag-anto sa mga balatian, leukemia o cancer sa dugo, kana delikado kay na, lisod kay nang matambalan kung ikaw matakbuyan ni ana, no? Diabetes, taas nga sugar nga mo komplikar sa imong lawas, mura gilaygay kaysa hinahinayon ka payat niini og maluya jud taong kagtaman. Labi na kung masamad ka dugay pa jud kang maayor, posibleng maputlan ka og tiil. No, ang kadaghanan po sa mga natakbuyan niini mao ginang resulta, no, high blood pressure or hypertension, traidor ni siya nga sakit nga posibleng kalit nga mobawi sa imong kinabuhi, posibleng tungod sa mga taas nga kolesterol o lapot sa imong dugo mao mubara sa imong ugat nga mo resulta sa pagkaparalisa sa lawas, mga bisyo my love, sa kasing-kasing o cardiac arrest, kidney stones o pagtaas sa creatinine. Piliya lamang kini nga mga sakit nga pwede malikayan kung ikaw makainom sa kombinasyon sa Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement. Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement kang ginama sa Jesser Marketing, sangkap sa mga nagunang herbal sama sa Calabo leaves, panyawan, malunggay, sambong ug mangosteen. Dagana na pamatuod nga sila na protektahan ug nalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market. Ang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Calabo Plus Herbal Liniment Oil ang pinakamayo ora mismo ginama sa Jesser Marketing. Alang sa dugang impormasyon tawag lang sa numero 1 093097360009. Okay, so diha kabisyo my love so sweet ha. Palit mo niya na kay mo na siya magtabang nato nga magpalig-on sa tuang kalawasan. Okay, padayon ta sa tuang programa. We are live sa tuang Facebook page, sa DJ Mike Kiling nga Facebook page, Katok Confession nga Facebook page, and Calabo Herbal Product Jesser Marketing Facebook page. Like, share, follow mga kabisyo my love so sweet, no? Pwede mo mag-comment diya reaction sa ato ang kaagi nga bagabasahon karon. Kung na may gustong i-share nga mga confession, message lang ninyo ang Katok Confession nga Facebook page para atuan na siyang mabasa diri sa ato ang programa. Hala sige, kini ato ang programang Katok Confession gato kanato sa Calabo Herbal Food Supplement, labaw na sa Calabo Premium Rub. Okay, kato mga gustong maghaplas diha kay nano tawagan na kining stress og adunay mga paningot-pingot sa ilong. Okay, Calabo Plus Premium Rub ta mga kabisyo my loves, no. Nindot kini siya nga paminaw, manot-suot gyud ang ka soothing effect ni ini. Okay, nga makabala sa mga stress. Alright, Calabo Premium Rub na ta. Padayon ta sa ato ang programa aniya diri karon, laing kaagi nga ato pagkasayran. Ready na ba ka ni Lulubaba o ready na ka? No choice, ready na ko. Usaday ko ka Hi, I'm RM. Siya niyang RM. Remember me? It's my first time to share my story. Sumuni siyang nahitabo. By the way, taga-Usamis day ko. In love kay ko sa kong uyab sa una. 1 year ago na ni siya. Nahitabo, but katong barkada nako na barkada pod sa akong uyab, naibog po di ay siya nako. Until daghan na kaayo siya advice nako nga gibinuangan ra ko sa kuang uyab. Wala ko naminaw kay kaning laging gugmaan ka. I always reject him and his advice, pero tinuod di ay tong iyahang gipang storya nga nakigabas ra og habol sa akong uyab. Uy, nagyuban ni ana no, gabas ra habol Lulubaba. Oh, bitaw nyo, pero ay kagulan niya kay mo puy nakapahimulot pagbukan niya. It's atay. Swerte pagyod. Oh, matod pa niya. Swerte pagyod. Kay siya mo'y nakakuha sa akong virginity. Kabulag mi nangita nako sa akong barkada
Pero that time, nag-training na siya sa pagkasundalo. Itago na lang nato siya sa pangalang Daryl. Many months ago, mga November, ning chat si Daryl, gikilig pud ko, pero sundalo na siya. Until December, nag-fling-fling naming duha. Nag-change account nami. Super sweet pa jud kaayo mi. Pero ang nakaapan, naa siya og summer na assign or samar na assign. Until nawala nga mong communication mga December 17 ato, nang worry na kay ko kay wala man lang siya nag-ingon nako na sa bukid na siya ma-assign ug walay signal didto. May gani iyang kauban nga sundalo ning text nako nga walay signal didto mao dili siya maka-communicate. Mao ning sabot ra pud ko until nga gisultian ko sa iyang kauban nga muli siya usamis by December 28. Excited kay ko kay magkita na gyud mi. Pagbalik ni Daryl. Tapos nagparamdam siya nako exactly December 28 ning chat siya ga, "Hi babe." Kulbar ba kay ni mga sundalo lubaba kay kusog kay ni manira. Gani siya, Armalite pa niya, bratatat yun. Tapos giignan nako siya og wrong chat kay dili gyud babe ang mong tawagan. Bro good. Nasuko siya kay wala lagi daw siya na wrong chat. Kati-kati, na wrong chat biya tuod to siya. Kaduha bitaw tuod kaniya nyo. Duha biya mo actually tulugan ni mga babe niya eh. So ito lagi ka. Advance lang. Tapos ning tawag ko niya nangutana nga muli na bagid siya. Pero gitubag ra ko niya og dili. Dayon dili na kayo siya magparamdam nako until December 30. Tapos sige ra pud ko hilak kay ga-assume ra gud ko nga muli siya. Nawadaan ko gana ato nga time. Giaway nako iyang kauban kay butbuton lagi kaayo. Tapos giignan ko sa iyahang kauban nga dili lagi daw gusto si Daryl nga makabalo ko nga muli siya kay i-surprise ra ko niya. Unya gisultian man nimo pre. Dili na sa surprise pre. Radyo kay klaro pre ba? Tabihan kay kastanyan. Putlag dila ha. Mga December 30 pod naabot si Daryl sa Usamis. Tapos pagkagabi ato sige text ang mga igagaw ni Daryl nga palaagon ko didto. Pero sige pug ko og pangutana sa iya mga igagaw og nakauli na ba siya. Tapos dili pod motugan ang iya mga igagaw nako kay naalagi sila plano nga i-surprise daw ko. Until ako ang best friend nga igagaw ni Daryl nagtugan nako nga nasakpan na gihapon siya. Mga January 2 nagkita aming duha kay nagpakuyog siya nako. Tabi-tabi ra pud tuod mi. Dili pa mi uyab ani ni Daryl. Until mga January 7 nagkita na pud mi. Dito na siya nang uyab nako in person. Ato uban mi ni Daryl perti namong ka-sweet. In the first place, bulagan na ko siya, dili siya makigbulag na ko. Until last week of January, nagbulag na mi. Naabayay sigig text na ko nga gabas lagi daw sila ni Daryl. Goy! Tapos desperada daw kayo kong mag-agaw-agaw daw kayo ko og mga karelasyon. Gabas lang daw ko para makakwarta. Lagot kay ko that time, gisultian na ako si Daryl about ato. Pero wala siya kaila atong bayhana. Mao pod kung Daryl kay kabalo kong dili to niya mabuhat ang ingon ato. Mao ginya yung mga pagtuos yung mga babae labaw niya gugmaan. Pero wala lang kay nyagi na sila yung mga kapasidad na labaw niya kung kuan sundalo god barako kay na tanyan. Kay ka magpalalaki yun nga. Butan biya kaayo si Daryl og super mapailubon gud kaayo siya. Inosente anang mga butanga. Balik-balik na pud mi atong February 15 ako'y nakigbalik kay gugmaan paman gud ko niya. Okay na kaayo mi atong panahon na. Away uli gihapon ang among sitwasyon. Dayon nagsabay mi sa iyang igagaw og inom kay iyang agaw og akong igagaw uyab man. Tapos ni sumbong ang iyang igagaw nako nga atong birthday niya atong February 9 nakigabas na gidaw siya
bayi. Yara. Ibayran raniyag sa kalibo. Oh, grabe. Sa kalibo. Gamay. Tapos in 1 week, katulo daw siya mo. Makigaba sa itong bayhana. Yaharag yapong bayaran. Ginabayaran man di ay. Dili man di love, no? Dili man di karelasyon. Hila kay ko atong nga time. Unya, nakaremember biya ako sa gingon ni Daryl atong gabi. Nga ning ana siya nga naay nahitabo atong birthday niya. Di pangutana na ako siya unsa pero giignan ra ko niya. Joke ra bitaw oy. Pero nagduda na ko atong nga time. Grabe, sakit lagi kaayo sa ako ang mga naibalaan nga murag mahugno nga ako ang kalibutan. Murag mahugno gyud ang kalibutan. Hugnoan na lang po diyang iyang kalibutan para niyang balay mahugno. In France sayang mga igagaw gahilak ko kay dili makaya ang sakit. Nakigbulag ko niya pero dili siya musugot kay dili lagi daw to tinuod. Pero ana oy, sakit na kaayo. Diyan naman ganyan niyo pamatudan kung ganyang butang nato siguro na ay sakit tong iyang gipantira o niya tapos dabing natakdan ka. Crazy yun, dahil sa kalibo. He made my heart broken until ato March 7 abi na akong happy second monthsary ako madawat niya nga greetings pero happy break up man di ay nakigbulag na gid sa nako. At tuga-tuga kag desisyon makigbulag karon bulagan jud ka masakitan ka. Grabe yung mga talent yung mga bayhanya gini. Sakit kaayo gidawat na ako mong storya tanan tapos ingon ato ra ko. Akong probs ron naa pa ko'y feelings niya dili ko ka move on. Naaman tuod ko yung mga nauyab pero lahi gihapon ako ang love kaniya. Especially na karon sige na pud mig chat-chat. Nagpa-pretend ako nga naka-move on ako ug wala na ko'y feelings niya. Kaysa na-feel na ko murag ning balos siya sa akong pag-reject niya sa una atong dili pa siya sundalo. Pero since never nakatouch si Daryl nako. I need your advice and what should I do? Okay, mo to yahang story mga kabisyo, my loves. No? Ni RM. Mo ni yang pangalan mo ran pud yang gihatag nga alias pud sad no RM. RM, remember me lagi na lagi. Minaw niya ko murag nani it me games ba? Itlog ming gimaw ha. Pero bitaw kung siya ang kaimtang bitaw niyang inganya nga maganya kay wala nakatanjog si Daryl sa iya. Ha? May na lang sa tuod nga wala gitaw nakagaba si Daryl sa iya kay na. It's very delicate. Pero basabtan po nimo kini mga sundalo na mo siya sa bukid, luoy kini sila dugay kini panahon nga sila mulugso nya tapos napon na sila yung mga panginahanglan. Lalaki gitud me. Manginahanglan gitaon mi sa mga inganya. Di ba? Nya makahigayon nga sa inganyang napon na sila kwarta. Unsa may buhaton nya mo aning amo ang bitay-bitay nya mo. Lubong lang nya mo ni. Ha? Ikaw nga mo niya ibgan niya, ibog mo ka sa kuha niya, gugma mo niya iputyood ka sa kuha, pa-baby ka masyado. Pabitin kay ka, kabalong nag-apas mi sa mong uwag na mo. Kung ganyan siguro, nahinaykan ka mo pilit yung taman ng tuod si dahil si Muha o pugong siguro siya siyang kagulingon, ha? Pero dako niya siyang siguro, ha? Kaya nasugdan naman niya itong mapalit yung babae nga tag sa klibo lang. Mapalit na siya og dugang pa niya na, ha? Pero talagi po sa kalibo, magdipindi ra ba sa itsura ng ingan niya, ha? Magwapa-gwapa may kili, mga 3,000 o 5,000. Kung gwapa yung kayo tanan, ha? First class, 10,000. Ha? Tapos, mura na isayangan ni mong kwartahan ng ingan niya, kasarang buto. Ang buhay to, ha? Andali, ang bilis lang natin makagawa ng mga ganyan. Mga 5 minutes lang siguro ha? Pinakamadali, 1 minute, 5 seconds, ha? Grabe pa ng 5 seconds. So, yung pato lang. Pero bitaw, lolo baba, tama tuod ka, no? So, munang siya mang good food sad. Medyo OA kayo, dagang kayong mga pasikot-sikot, dagang kayong mga patik-atik. Diba, naibog, naigugma man di ay niya, pabulag-bulag pa.
Una kay di masabtan og nasakitan ka sa mong sitwasyon, di na ka dapat makafeel og may nga na, even though nga na kay mga pagmahay, mga bisyo my loves, sa sugod pa lang unta bigay na taon ka, no? Muna kung ikaw adunay gitawag na tog mutual feelings sa usa ka person, nasayod na ka nga naapo kay feelings niya, sugta na. Mga pa ng padugay-dugayon og sugot ng maong tawhana diha niya, tapos mapulaan biya pod sad na siya, no? Mapulaan pod tuod mi, magpaabot, ano mo ingon sila tagaan pa nako kuan kining taas ka panahon kay murag naglibog pa ko. Naglibog sa imong kagaral. Tapos magpangita ka sayaha, 'di ba? Sugta na. Kay mo ra mangyapon pag mag-uyab mo, mag-ilanay mangyapon mo, mas lawom ang inyong pag-inilhanay pag kamo magkauba na, magkaduyog na, no? Kay na naman mo'y consent with each other. Kumbaga, paglawom ng inyong panag-ilhanay, diha na mo mas magkaila og ayo, no? Kung nanamoy consent ka nang inyo nang itatugutan yung kagulingon nga magkahiusa, kumbaga. Pero kung wala pa na mga papugong-pugong diya, dili ka kailay sa tao pag manguyab pa sa imuha oy. Asa ba ka na? Pag bitaw ng uban nagbahay bitaw nga dili man ka na kung pagkailan nimo katong nanguyab ka. Ganyan na ba dahil tao magpaila-ila dahil silang kagulingon sa sugod pa lang. Diyan naman ganyan magkaila pag magkayusa na. Tama bitaw yung mga may kiling, no? Wala may tao nga pagawas din sa yan tinuod nga pagkatao pag sa sugod pa kay magpa-impress pa man po niya siya. Magpa-impress pa man niya, pero kung ikaw makabati ganito niya siya og makabati magayto ta og dili maayog pangit og lain nga paminaw. Sa sugod pa lang gani urag mag-back out nga gid nyo. Maglikay-likay nga gid ta. So mo niyang mayong sugto na lang nimo siya aron ang unsay mga batasan magawas dayon diretso. Kung di ka kauyon, pwede magbulag na dayon tuod mo. Ha? Anyway, alas 12:31 na. Saon taman, mamagid yung mga talent ninyo. Ganon talamang dalon talam. Masalambod niya at dilaw sa aking sahay, ganon talaga kayo. Wala na kaming magagawa dyan sa ganyang mga ugali nyo. Talagang pambihira kayo talaga Anyway, mga kabisyo my love, so sweet. Kung bati gyapon tuod ta, makasapot, makalabad sa ulo. May nalang aduna tay Calabo Plus Herbal Oil Liniment ang sulbad sa labad. Nindot kayo ni siyang paminaw kung ganing kini ang atong ihaplas diri sa atoang kalawasan, mga kabisyo my love, so sweet, no? Okay, kini siya ang liniment nga numero 1. Aprobado, garantisado. Calabo Plus Herbal Oil Liniment, amigo. Muwagtang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma, guban pa, no? Mapatay sa kutog, moisturize sa panit, humot, ug sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw. Insect and mosquito repellent alang usab sa mga nasa opisina o kubiyon sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminaw, mag Calabo Premium Rub ka na para ang buhay hay. Para sa mga kagid-kagid og bahot sa lawas panahon, gamit ang Calabo Plus Herbal Soap para pampaputi o pambabata sa kutis, Charisma Beauty Soap para sa pahamis ug pandepensa sa kutis, mag Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kinigatog ka nato sa Gesture Marketing Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus, tanang balatian tudas. Padayon ta sa unahan, padayon sa pagpalig-on sa tuwang kalawasan. Duyog yapon diri sa tuwang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo mga bisyo my loves, kini ang inyo DJ Mikey Ling. O kinipod, sila lubabaw ha?